congratulations, Annabelle. Thank you sa mga donors from Corina. Ang atong MC. Ating hatag ang microphone sa atong MC kasi Annabella. Hello, hello. Thank you very much ni Marilos sa iyong pag-atag o bigayon ka na ko sa pag-atag. Gato, Pod. Ako, sa pa. Ikaw magano sa atin. Sa di patang padayon atong salamatan ang atong mga donors na nanghatag sa ilang mga blessings, i-share sa ilang mga blessings sa ikalato aron ma-realize ng atong himo karon kana activity pati mo sa graduation ni Annabelle. Congratulations Annabelle. Mama Antoinette, congratulations sa family na bisan pa sa pagsuway nga nangyari sa kinabuhi ni Annabelle. Nag-survive siya. Bisan pa sa kalisod tungkol sa pagtabang sa tulugan nila sa ni Maria ug sa ato mga pagmangkondito sa layo. Thank you Lord sa inyong paghatag ka na ni Maria na mao'y hero of the family. God bless natin tanan. God bless. Ug atong tubalik niya salamat mula ni Myla ni Chedjan, yes, Olivia, sa tanan is Manoy, o sa tanang mga bata, kanagaon, pareha na sa unang may mami, nakatapos kung ano mga kundi, dalaga o ikaw. Sila na po mapadaya ihimong mga Siya talaga. singanan. Hindi mo na ibasan si Imo naman na At kita, kung maulitaw na padaga na ng kabataan, magsungkod, magsungkod. Magsungkod na pupuhod kaming nanayaw ngayon. Sunod ka mga katuigan, magsungkod na pupuhod. Mga Okay. Ayan ang saan tiyag mga manoy na ba guys. Ayong gabi, ganang labi na sa nang graduate sa pagka-pharmacist ng akong pagumangkon. Daghang salamat sa Ginoo. Unang-una, o ikaduha, ako nagpasalamat sa akong yaman nato sa atong mga igsoon nato sa US, sila Mimir, sila si Flor, sila si Irene, o si Nusong Tring, o mga pagumangkon uban na may tabang ng Annabelle sa iyang pagtungha. O daghang salamat kaninyo diha nga naa sa Amerika. Putong na kami sa pasasalamat kay wala naman may kabawas kaninyo nga uban pang mga material nga bagay. Mo pasalamat na lang hinautlan sa nga ang Ginoo ana kaninyo mag-uban o tagaan mo kabastos sa lawas. Yes, praise the Lord. salamat Manoy Baning. O karon ang sunod na visa, mao ang sayaw sa tanan. Proceed na sa kwan. Distribution of awards. Sorry, distribution di ay sa mga nakadaos sa prices na gipadala gikan ni asa channel La Familia Bulanos. Okay, so anong hatag ni Inday Marilo? May antipina naman, antipina. Marilo Bulanos. Okay, dating hatag. Siyante may mo kwan. Si Sister Pine, mo'y hatag. Mo call si antipina. Okay. Siyante. Okay, thank you, Mai, sa imong paghatag sa floor nga ako ang basa sa mga winners sa among pag-watch sa channel sa La Familia Bulanos. Oh, just imagine ha, nag-watch me, nakadaog ni
sa Raffles. Salamat kayo sa La Pamilya Bulanos. Oh, unang mananaog, Cedric, 300 pesos. Sana all! Okay, Diana, Diana. Sunod, si Lourdes, Tita Tonet. Tita Tonet, ante! 800 pesos! Yo! Sunod, Tulong na! ako, ikaw. Tayo below. Super Lee. Tingnan sa dito mo. 800 pesos. Woo! Congratulations! Woo! Sunod si yours truly. Ako ni Aileen. Nagatog kay Pupo. Nasa man? Kuya Lian! Ikaw daw sa kay. Ay, ma'am. Anong kaman bujing yatag? Ay, atag na nilian. Dahil sa nagdaong sa isang pagwala. Okay, next. Tita Pina, 800 pesos. Thank you. Sunod, Edmond, 300 pesos. Mana? Sana all! Sunod. Shout out! Si Jillian, anak na Ibn. Oh, Julian! Another winner. Twin sister, Jeanette. 800 pesos from Indoma. Daw, ya, 800 daw. Congratulations sa winner. Ang secret ng magmadahok na watch. Salamat pamilya. Salamat pamilya. Ito, mas tuloy sa bata. Pagkakil sa Raplan. O sa mga mas tuloy mo dahil. Salamat na pamilya. Yuna. Salamat. Nasalamat sa inyo na. Naulaw. Wow. Thank you very much. Pero karing araw apa ni i-share. Naa. 800. Ang ihatag nimo. Kaya to rin ang mukha na yan. Ang ihatag ang taga-Gindulman ni Ante. Ay, kanay mo tabayoti. Isa. Ingani 800 plus 800 is 1. What na lain ang hatagon? Mao na to? Isa. Paliw ba? 500. 1, 4, 5, 600. 600. 1, 2, 3, 4, 5. 700. 700. Napungot gadal sa ang Kaniro man. insakto. Agamo na nga din napungot. Insakto, itong tanan. Okay guys, humanan, nahatag na lahat tanan. Nahatag na lahat tanan ang mga premiums. Dengan salamat La Pamilya Bulanos Channel. Natadagan pa Gracia, mga putin ko na Uy, share nila. Oh, thank you. Sila lang sa salamat po. Hey, Gracia. Sama na yun. Nakagbuhi naman ko. Ikaw buhay na mas ante. Salamat sa naghatag. Salamat ante. Mama. Dihilot na lukan kayo. Salamat ante. Isa ka ba ka? Wow! Buta na sa Pina oy.
Nabutan ba, oy? Mani aho, are. Nag-20 na lamang indong tulong. Nakaset na sa utak. May sulo na. Salamat kayo. Ring 800. Habay mo. Wala, naurod na ako pangatag. 300 na lang yan, nabili. Salamat sa Ginoo. Tanong, makaabot ba ni? Si ano pa rin ako may una? Lord. Sa tira man rin ako sa matagaan. Wala sila ang ito eh. Gikan mo sabay. 3, 4, 5. Wala, di na po ba ego. Ako masisira na ron. Ano ba ka nang bunsingan ko? Pagbahay ka sila. Ano na kita mo ba nga nang kuan? Ganas kaluha. Ay, picture dito. Hindi mo ang cameraman dire. Siyo, asa man siyo? Ang pabog na sayaw. Padar mo. Sabda wa ulit mo sabda. Siyo. Kaya ako yung unahing amin na. Aha ni? Silpa na wita. Hi. Okay guys. Daghang salamat. Tanan. Ang anting abutan kadyo Sinina Girls mix videos. Isang anak ko ining graduate of pharmacy. Sinsyo eh. Dahil dyan na, ag-ahang 800, 200 na namin nabili. Nahagi pang balato. Sinsyo eh, sorry. Kay, looy po sila. Ito, yung oraman ni. Ang pangitang sila. Sinsyo? Ako ano sila sa akin. Ante ang pangitang. Tapon ni May lang itagaan sila. Tapi sa ganyan. Sa kana na isinog mga bangos, apil naman na ilan na naman ang kana o karidi aday ha. Aliyo po sa apilig. Ay, patanawa sa kurtong video, be. I say, okay guys, anang iyo pa. Daghang salamat. Upalit ko sa pag-subscribe sa akong channel. Malalong wala ano. Kani guys, sa aning auntie, sa kani. Kana silang dahil suot na ang mga auntie ng amutan. Okay, bye. Punta na sa